Cebuanos Filipinos continue to thrive wherever they are all over the world. Catch a glimpse of their adventures as they explore and experience the world and share experiences with Filipinos living abroad. Join us and travel the world through their eyes with Attorney Divine Marshall Flores live from New Brunswick, Canada, and Tony Ortega live from British Columbia, Canada. This is CCTN International Pinoy Journeys. Good morning Cebu, good morning Philippines. Welcome na usab sa atong talumadon CCTN International Pinoy Journeys. Ako na usab si Divine Marshall Flores live gikan diri sa New Brunswick, Canada. Ug ako na usab si Tony Ortega live gikan sa probinsya sa British Columbia, Canada. Maayong buntag Cebu ug maayong hapon Canada. Yes, mayong adlaw ni mo diha Brad Tony ug sa tanan natong mga nagtan-aw karon all over the world, mayong adlaw kaninyong tanan. So ingon ana kapaspas ang panahon Brad Tony, hapit na matapos ang buwan sa Oktubre. I think dili pa next week no? After next week kalag-kalag na. After next week magkalag-kalag na dili pa. Sumuagi patag sa sunod nga episode. Okay. Sa sunod nga episode wa na November na. Nag-imagine man ko kay while watching sa kanang news gikan sa ato ba kay kami dire di man kay kumutan-on og news from Canada kung tan-on news from the Philippines man. Bitaw mas makarelate man gud ta no. Nya dire sa Canada dili sa ang ilang mga news ba dili kay controversial. So, akong nakita dito nga nagsugod na ang mga tao og visit sa mga mentoryo kay di ba November 1 ang mga tao mga tugyog mentoryo, ang uban October 31, but as early as karon ang uban ang ngadto nag mga mentoryo. Murag wala man tayo ana diri ba Tony sa Canada na ba tayo since they go so day? Attorney Divine mo na nga pag-abot nako diri sa Canada, ang mga tao diri murag wa sa ko ka-notice except sa katong practicing Catholic nga mga cementerio. Pero makaingon ka nga 85% diri sa Canada wa na sila ana nga culture, wa na sila nga habit. Mas ilang gi-prepare ka ng Halloween party kanang mag-celebrate. Unya knowing Attorney Divine nga exposed ta sa atong charismatic nga involvement, wa binagitulo nato nga mag-celebrate ta og mga ingon Halloween. Dili ta magkuan na mga costume kay ingon pa sa atong hitcher, but nag-create siya og satanic nga satanic instrument. Yeah, tinuod na mas kuan nila. Mas big deal nila dire ang Halloween party kaysa pag sa ulog no sa All Saints Day and All Souls Day. So mao na nga well nagtan-aw ko sa TV in Kuya and I remember sa ato kung kanang adlaw sa mga santos na gitay preparation nga pagkaon hastang altar butang pagkaon dingon ang mga pari nga nunid kay prayer ang kinahanglan. So mao na nag-imagine lang ko nga wow almost ko ana November sa All Saints Day and All Souls Day wa gani tay holiday dire during sa ana nga mga adlaw ato diha holiday. Diba? Tinuod Attorney Divine mo rag makaingon ta nga ang kalahian ba sa atong kultura sa Cebu, sa Pilipinas ug diri sa Canada mangangha gijud ka. Tinuod na. Oo. But karong buntaga Brad Tony, I think ang atong guest makarelate ang atong gisgutan. Ang atong guest makarelate ang atong gi-discuss karon. And ganahan ko sa atong guest kay Bisaya, at least di ko mag-struggle og Tagalog, mag-struggle tag English dire, mag-translate pa taw sa English kuan. Ya ma-interview tag Tagalog na puta. Unsay taga ni Tagalog og kuan atong utok ba mag-translate pa. But karon atong maistorya is Bisaya, di ba? Tinood yun na Attorney Divine mo nang pag-approach nako diya kay very very late ni nako nga pensya nga dili ko musugot dong kay mga tup isa ko sa kuan magpakuan isa siya unsa na kanang magpagwapa nako dili na kinahanglan dire dito ate pero sa dili pa Attorney Divine mo greet isa day kog belated happy birthday sa atong president sa Cebu Catholic Television ni Tatay Dudong Lipsua. Hibaw ka Attorney Divine, dili lang si Tatay Dudong Lipsua, tungod kay atong guest pod karong gabi una, bago lang siya nag-celebrate sa iyang birthday last week.
Wow, belated happy birthday sa atong guest of Oo. course ni Tatay Dudong. Oo, muna nga mura nga nakaingon ko ba nga kanang ma'am, wala ni kuan ha, kanang walay pinugsanay pero walay balibaray ning akong paghangyo nimo. So, ang atong guest karon ay Divine, makaingon ta nga usa po ni siya ka accomplished individual Filipino nga ningari sa Canada. Nya kahibaw man ta nga coming to Canada from the start, dili biya gid malalim. Kita Sure. tanan. But the good thing for this guest nato tonight, murag maangihan tag ang iyahang experience, mahibaw-an man unya nato ang iyahang journey, how she started sa iyahang journey from the Philippines coming to Canada. Makaingon ta makahatag sila og inspirasyon labi na sa mga viewers nato, listeners nato karon kay ang atong viewers Attorney Divine, this is Luzon, Visayas and Mindanao, YouTube, Facebook naton makahatag tag pagtulunan. So mga higsoon, ang atong guest karong gabhiuna is no other than from Leyte, Mrs. Mila DeCastro. Maayong gabi. Yes, and Ma'am. good morning for the Philippines. Salamat sa inyong pagbati sa ako kaadlawan nitong October 15. Salamat kaayo. Pero di na ako ipanghambog ng akong kuan ha. Ang akong edad kay tiguang naman ko. Di man mahalata. Yeah, I've been through all the sacrifices. Pero maulagi na mo ning parong pa lang mo pabalik nako. True. So mo nang gusto ming masayod sa imong journey, Mamila, but before ta maghisgot sa imong journey sa Canada, asa ka dapita sa Pilipinas nagdako sa Visayas kay may man kay ka mo Bisaya? Actually, I am from Tacloban City, the capital of Leyte, right? Okay. Kunya, ang akong mga lolos, they immigrated from Tacloban to Hilongos. So, ang Hilongos actually is Cebuano speaking na. Yeah. Kay ang Tacloban is Waray. Waray. Oo. So, bilingual kunuhay ko. Waray ug Cebuano. Oh. Yeah. Okay. So dito jud ka sa diri na ka sa Leyte nagdako, diri na ka nag-eskwela. Nag-eskwela from elementary kindergarten to high school. Tapos second courser actually ko ay finished pre-med Bachelor of Science sa San Carlos sa Cebu. Tapos nag-nursing ako sa Manila na. So mo nang duhay akong kurso kunuhay pero I'm a nurse by profession. Okay. So what nimo ma-pursue ang imong medicine? Well, second year medicine ko but to me yun ang akong puso wa yun sa kuan medicine. Listen. Hands-on nursing yun ko. So pag-graduate nimo sa kurso nga nursing, naka-practice gyud ka as nurse sa Philippines? Naka-practice ko, I graduated in 71, tapos late 72 nag-martial law. So I couldn't leave the Philippines because of the martial law. Siguro na kami ng mga 3 months, but after that we were able to fly to the States. So I worked in New Orleans as well as Michigan, and then I moved to Canada in 74. So meaning to say, wa ka naka-practice sa imong profession sa Philippines, didto ka sa US naka-practice sa imong pagka-nurse? I was able to practice 1 year sa St. Paul's Hospital sa Tacloban. And then before a while, waiting for my papers to be processed, going to the States, I worked as a private duty nurse at Makati Medical Center, yung mga big hospital sa Manila, which I gained lots of experience from there kasi lots of experiences that I gathered.
Mm-mm. But Attorney there's Divine, Yeah. nakakuha ko og attention sa iya kay nakuan ba siya, nainganyo siyang mag-migrate gikan sa Philippines, and that was the time of martial law. Ate Yeah. Mila, unsa kadali ang mga tao nga mo migrate from the Philippines going to the other country at that time? Mm-mm. That time, pero daghang pug mga kalukuhan ni adto sa Manila na supposedly ang una na kong agents nga nakuha was working on my papers to go to London. Okay. It turned out naging scam yun. So we lost lots of money from there. Mga barkada na ako, we lost money. But it was a blessing this because, it was not really the place for us. So we were lucky we were able to go to the States instead. Okay. So pag adto ninyo sa States, ma'am, ang inyong visa was working or Working immigrant visa. naman? Working visa. Okay. Yeah, lisod kaayo to ma-immigrant at that time. Lisod. Mm-mm. So we Okay. were working on it. So most of us came to Canada. So we were able to work as a nurse. Then we took the board exams. Okay. So what happened? Okay naman ang inyong sweldo siguro sa US. Kaya dako magsweldo ang US compared to Canada. Then At why you that decided time. to transfer to Yeah, Canada? at that time, it was sufficient enough, able to really, survive. But at this time, wala na. In Canada, I started working at Royal Alec Hospital in Edmonton, and at that time in '74, Mm. we were only paid $3.10 per hour. Really? At that time, yes. Because that was Ang grocery tamo, 1974. puno na ang cart. Puno na yun ang cart. But that was good. Oo, oo, at that time, okay na to. Pero karon wala. Di na. Wala na sa Wala na. Sweldo ron. Pero, pagbalhin mo sa Canada, ma'am, unsa makaulit, dalaga pa ka or minyo na ka? Dalaga pa ko. That was 74. And then, I was under working visa, and then I applied for immigrant status, but I have to exit Canada Yes. and apply at my country of origin. So I went to Manila, and kasal kami ng husband ko, ng boyfriend ko, kasi sabi ng immigration officer, okay, you stated here, ikaw single but engaged. So would you like to come back to Canada with your husband? I said, if it's possible. So he said, then bring us your marriage certificate. So that's what happened. Okay. So sa atong papaglarga nimo sa US, day kay binilin sa Pilipinas. binilin. Grabe po binilin. Na ako'y boyfriend sa Pilipinas. Bilin mo. Sa nakajibalikan. Diba? Okay. So, unsa ka tuiga nga ni-exit sa Pilipinas, then pagbalik nimo nadana nimo imong husband? Exit ko sa Pilipinas 72, 73. Tapos I came back to the Philippines sometime in 75, 76. 76. Tapos kasi mautoy requirement sa ako in order to apply for immigrant status, to convert from working visa to immigrant status, you have to exit the Canada and from your country of origin. So that's what happened. Lahi de Attorney Divine kay ang karon Pwede ra ka diri kaning apply unya mo exit ka pasugdon kag balik. Pasugdon ba yung kagbalik at that time mo exit ka at that time pagkahuman nimo dito yun ka anang adlaw. Same day pwede ra. Yes, lahi. Pero sa iya Karon ang latest karon Brad Tony pananglitan kadtong na ako'y kauban nga international student and then gi-issuehan og postgraduate working permit. Well, nag-process sa ilang para PR, pag-approve, dili na kinahanglan nga mo exit. Nag-process sila sa ilang PR while they're here, and then approve, wala na sila mo exit tungod kay na ay option during sa pandemic nga pwede ra ka dili ma-exit kay before mo exit man karon igbalik matatakan PR.
murag electronic lang ilang ipadani mo ang imong ilang isend nimo ang proof nga PR na ka, something like that. So at least na ay So, kausapan ang ilang tungod siguro na divine sa at pandemic murag Sa as the pandemic. need rise ba. Mm-mm. wala dili ka mo exit. So wala ka unsay experience nimo ma'am kay ikaw nagtrabaho mangyud ka sa imong so I don't know kung nakaagi ba ka sa experience sa ubang mga Filipino professionals nga moari sa abroad unya dili maka-practice ilang profession, magsugod sila sa trabaho nga wala gyud dili nila linya, mag-struggle sila tungod sa kapait sa very physical ang trabaho. Ikaw sa imong part, unsay imong mga challenges that time? It was not a big challenge for me, like what I said. Kay ang nahitabo man god while waiting for my papers, like what I said, I was varied experiences from working private duty nursing. So ang mga cases na akong gitanggap sa Makati Medical Center, mga yung sa intensive care, coronary care, yung I really thought na I could really gain a good experience and for me to apply this and to work easily in the United States. So ang ako wa gyud ko makakuan og naglisod ko. So that's why ang ako karon, ang akong mga relatives that really want to come to Canada, ako silang if I were you guys, get an experience first kasi if you just work yung mga sa unsa na call centers or trabaho ka lang medical rep, you are not going to be successful in delivering your profession and nursing care. Kay yung ka masultihan yung ka nga mauni nga di man na si kabaw nga nang nganhimana ana ba malibak yung ka ba. Ate Mila, ang sa imong panahon wala kay ka maglisod, ato bang makaingon nga wa ka naglisod that time, it's because dili kayo tough ang competition that time? Kayo knowing you came to US and you came to Canada, it's 1972 or 1980s. So makonsider ba na nga dili siya ang iyang competition that time, dili kayo? I'd say that dili kaayo, but ang what I have noticed sa mga hospitals, big hospitals nga akong napasukan nga kuan man ang mga graduates at that time, mga kuan man kaayo, very have they strong and experience nila was really competitive to what they were trained here. I would say murag kuan kaayo ba, murag we can easily, ang transition was very easy. So makaingon ko nga maayo gud siguro ang mga trained itong mga old schools. Yeah, true. But ang nakanindot sa inyo nga time ma'am kay pwede mo sa US, I know nga nurses pwedeng maka-practice, but in Canada this time, even if you are an experienced registered nurse in the Philippines, work in kanang mga established kay nga dagkong hospitals in the Philippines, but you cannot apply that or work as a nurse this time right away. Kinahanglan pa kang muskwela, and I don't know na may bag-o karon nga mga agreement. I think ang Alberta ni sudog agreement with the Philippines nga para to hire sa mga nurses from the Philippines nga mo work nila. So sa imo sa una dili na mo agi og 1 year nga course or mo balik og eskwela for you just to practice your profession as a nurse in Canada, right? Yeah, that was easy. Although at that time, ang units na psychiatry was not enough, was not the same as what was needed sa the one that was trained here. Like so, we had to go to Alberta Hospital in Punoka. So we had to go there, and I think it was just 3 months. And then we were able to, fit into the normal practice of the ones that are
trade here. So di ko kaingon nga naglisod mi kay judging from my experience, all of us, most Filipinos really didn't have a hard time fitting in. True. So sa ato pa bata pa kaayo ka na abot diri sa US o sa Canada, more than half of your life mas gi-spend nimo diri sa abroad kay sa Philippines, right? Yes. So sa ato pa ang imong culture, ang imong tanan na usab? Well, I would say because being the only child, it was hard for me at one time because I was, sa ato ba, naman kay katabang. Yeah. Diba? Pero pag abot nga imutanan, pero it was a good learning experience, I would say. Wala. Transition was not as can be, but pwede na. Kaya di man ka maglaba nga magkuskus sa imong kuan, imong linabhan, o di man ka magkuskus og kuan kaldero, okay, di ba? Tama. Oo. Pero diri na ka ni establish sa imong family, right? Kay pag kasal nimo gidama nimo imong husband diri sa Canada. Yes, in 3 months, yeah. Yeah, but I know it's hard. Nga doon na kay mga anak nga i-raise diri sa Canada. Kaya man tay katabang kung mag-daycare sad ta, perti sad kunong mahala. Yeah, but in my case, it was different. I Why? sponsored my mom right away. So, it was on time na she was vice principal. So, it was a week after she retired, she landed in Canada. Ah, really? It was just a day before I had my firstborn. So, lutong Macau. Surtihan po. Yeah, you're so blessed. Yeah, I So, consider Ate Mila, nagpasabot ba nga ato yung ayuhon ng atong ginikanan naron na Yeah. ato, dili mo na may gani kay direct mama nimo diri nimo in-laws. Idili nimo mother-in-law kay og mao unsa gani imo gingayuhan nimong mother-in-law aron nay magbantay sa apo. No comment. No comment. Attorney Divine, niingon mo ko nga nade kay binilin dito sa kuan Pilipinas, ma'am, sa pag-abot nimo diri. Ako na kay mangutana niya, kanus ani mo giguyod ang imong partner giguyod? Kanus ani mo giguyod ang partner gidani mo nagpaabot kag pila ka tuig? Yeah, after mo nagpakasal na mo dayon siya, nagdani mo dayon siya sa Canada? After me nagpakasal? Nadani mo? Yes. So, yeah, sa imong husband, nakuha ni mo dayon? I received my immigration status in June, and we were able to leave Canada a later part of June. Philippines. So ang imong Canada, husband, sorry, Philippines. Oo. So same months. 3 months. So sa ato 3 pa, months, 3 months, yeah. within that 3 months, wa ka mo biya sa Pilipinas. Wow, Nagtuyog mo. nagpakasal, ura-ura. Ora-ora. Nadala mo siya. Wag din siya nag-struggle, Brad Tony. Nadaksan niya dayo. Lahi dyan sa una, no? Lahi sa una. Paminaw sa siguro, Attorney Divine, sa ako sang paminaw niya, dadon tagyog ka, naapalang niya makaguyod ni mong lain. Mauna diha, maliguro sa ta. So, ang imong husband, diha sad ang kuan sa imong side sa imong husband kay profession sa imong husband and pag abot niya sa Canada, unsa may iyang work nga iyang nasudlan kay kahibaw man ta nga ang atong profession sa Pilipinas ug matud pas usa na mo nga guest disarmahan man tay nig-abot dire bisan pag masters of unsa nang imong gi-master diha. So on the part of husband, ang husband actually is a profession, ang profession niya is chemical engineering. Chemical engineer, University of San Carlos, graduate 67. So anyway, sa Manila, she had varied experiences sa Bureau of Mines, sa patong imo, basta ang kibaw ko Bureau of Mines. But anyway, pag abot niya sa Canada, siyempre, he was expecting na makatrabaho siya sa iyang linya.
Correct. Kita mi lakaw-lakaw mi, suroy-suroy mi, kita niya battling company. Siya ay siguro makuha ba himo ukuan ni as chemical engineer. Isus taga-kwenta raman di ay sa kuan sa mga bote. So nanakit ang iyang likod. So ingon siya nga every week naadyo siya one day nga mo phone in sick siya kay mangita gyud siya trabaho. Kita na po siya trabaho. Diin ba to murag og McDonald's warehouse unya na elevator boy siya, so siya he really had a hard time kay ang paggawas kuan na kanang murag og port nga ang gikan sa init bugnaw kaayo yun siya hay mamatay tag pneumonia dinhi. So, naglisod siya down unya kadugayan ay nakasud gyapon siya sa kuan sa Alberta Research Council as chemical technologist. So mao na iyang forte karon. Sa ato pa wala gyud siya mohunong og pangitag trabaho nga mo match sa iyang experience and profession. Wa gyud. Ay na lang kay dili musuko ba. Oo, wa mo surrender. Pero pila ka man siyang nag-struggle at nga trabaho kay that's physical and that's the common concern sa atong mga professional Filipinos nga naa dire nga kana bitang magtrabaho nga manakit imong likod o parang the entire shift. Persistence lang siguro yun, persistence di lang yung ako sa paminaw Attorney Divine mangutana ko knowing nga kana ba yung mga engineering graduate or engineer sa Pilipinas na ay diri sa Canada, wa ba ka na sila mag-self-pity no nga inig-abot diri nga oy mao ni akong trabaho inig-abot diri nga baka ana nga feeling demoralized. Kumusta ang imong husband that time? Wala man po siya magpuan ana because we were already raising one kid, di ba? So, wa kaayo ko makadiparar nga kuan ba nga musuko siya. Ang iya lang na mga tawa lagi nami close friend kumpare nga nagtrabaho sa kanani murag og kanang unsa nang mga bay mag-construct og maghimog mga trashes. You know that? Kung taon mamuk nakasud ba siya ato before sa Alberta Research Council, nakasud sila daghang ka isang Pilipina dito. Ang usa nga kumpare namo ingon siya bay lisura ani bay no dito sa Pilipinas ang atong gisuksok sa atong bulsa parker dili lantang. Siya lawyer pa dito unya dili lansang. Ngano man ang iyang mga kauban that time mga professional. Oh yeah, they were all professionals. Yeah, they were all professionals. Mao na every weekend magtapok-tapok gyud kay ang mga kuan lagi mga pensya. Makalingaw po makakuan. But at least no, makaibaw ta nga pagsugod mag-struggle ka but if you will not surrender ba pursue unsay goal achieve jud nimo. Yeah, right. What made you decide ma'am nga mo trabaho abroad considering nga you're a single you're the only child. So wala gyud mo maglisod. Usually kitang mga Filipino maka-decide ta to work abroad kay dili enough ang atong sweldo, dili enough para sa need nato. But on your part, considering nga sulugod ka, nganong naka-decide ka nga move abroad at the time? Okay, at that time, to be honest with you, I just would like a little bit of independence. Ang akong lolo was a retired judge. So, every 6 o'clock, nakatanaw na relo. Ganong wa pa Mila mo uli, ana. Kana bang wag kay freedom ba? You cannot enjoy the company of friends. Dili ka maka trato-trato. Maka-enjoy. Ito mo ang binilin. Wag yun. So I said, to the extent nga, ingon na akong lolo, nga nang mga abroad magyug ka, siya nga. O pilay imong
madawat sa abroad, ako nang bayaran din ayaw ng lakaw. Ting ko dili mahimo mo lakaw gyud ko kay wa ko'y mahimo din sige lang ko muli alas 6, otherwise mamakak ko nga na ako'y ngadtuon ako importante, mabakako na hinuon ko dito kumunga mo lakaw na lang ko Okay. So, nagdesider ko. Ngadto ko sa Manila. Sa Manila, gisundan pag ko sa akong lolo. Ayaw lagi paglakaw. Di lagi mo lakaw lagi ko. Anyway, mubalik lang ko every year mo bakasyon. Magkong bakasyon every year. Sa imong trabaho, Ate Mila, wala ba kayo na-experience nga discrimination? At that time, wag yun. Sa New Orleans, you know, I would say 90% of their residents were black. Mm-hmm. We were all loved by the black people. Okay. They really treated us as a family. There was even one time we were invited to attend mass sa New Orleans dito sa biggest Catholic church sa New Orleans. Tapos that was the night before Christmas. The night before Christmas we were there. Tapos before midnight nag-ready na ng lights out, lights off, tapos mag-greet na ng Merry Christmas. So ang mga tao bitaw sige ng hawak na mo. Ang nakita lang namo ang ilang ngipon kay ito lagi. Merry Christmas. So we were really loved by the black people. I really admire their sincerity. Pero sa Alberta, sa St. Paul, Alberta, which is a little town, city naman na siguro, St. Paul, Alberta, scary sa mga natives, bitaw, kay ang ilang status symbol is mga scars. Okay. Di ba? Murag kuyawan ko ato mulakaw. Uy, kay kuan ko, sus maayo pang mga black kay mga buutan pa, pero kini murag hadlok kay patrick mabutangan tag status symbol ng mga naong natuburan mga. Ana ang ila? Oh. Okay. But nindot man na imo experience sa US, why you transferred to Canada? Because I couldn't sponsor my boyfriend kay working visa man. So I had to exit US para maka-sponsor ko. Pero wala ba kang bahay? Ha? O baka mag-regret nga from America to Canada? Ayaw na ng regret. Oy, kay tiguwang na. Di. Kuan ba? Baka mag-bahay. Atong bata pa ka nga, waka ni ko na sayop nga gibaylo na ko ang US sa Canada. Yes. Wala man board kay I felt that the Canadian people were more friendly to us. More. Yeah. More. So you know your neighbors, ano ba? Murag sa kuan sa where was that? I'm confused now. Sa New Orleans mga French Canadian. Pero din sa Alberta mga kanabitang Polish, Ukrainians. Okay. Ukrainians. So they have different personalities, but I have no problems with them. But in terms of support sa government, I think Canada, ang mga programs sa Canada is far better than the US, right? Yeah. Yes. Yeah. Labi na ang support sa mga bata kay nabitaw mo yung guest ni Brad Tony last week nga from Oregon. Tony was asking kung naabay support ang mga bata from the government like here in Canada. Sa ila dito sa US wala dai sila monthly support. Wala. Or as did at least up to the age of 18 ba? Na kay support. Pero ang pagpa-eskwela sa mga bata diri ma'am, dili ba lisod ang pagpa-eskwela nila? Kay I know from elementary to high school, senior high school, kung naa sa public school ang mga bata way bayranan. But once
mutunob na sila college, dili ba expensive ang pagpa-eskwela sa mga bata diri sa Canada? Well, yeah, there's a support from the government, pero ang mga kids ko actually are a product of private schools, Mm-mm. Catholic schools. So one is a graduate of Little Flower Academy. So maski naggiunsa namo sila pagkuan pag-mold na ayaw anay pagtrato diha. Di yun mahimo. Di yun mahimo. Basta trato-trato lang yun. So sa inko, sa Pilipinas, di yun mahimo. Mapugyan pa'y baha. Malatos gyud mo na lolo ug mag-ana mo. Pero wa na tay mahimo. So medyo challenge ang pagpadako sa mga bata diri, no, kay ang ilang mga bata diri maglisod sa disiplina nga pareha sa ato nga sometimes corporal punishment ang atong i-apply. Yes. O makaingon ba sa ta Ate Mila nga dili kay ta maka-impose og disiplina nila tungod kay naay boy balaod nga nagprotekta nila. Kay so dili naman ka-dictate nila. Kay posible i-report ka. Tinuod yun naton na ako'y amiga dire mga nurses pod nga ingon sila nga ang iya anak ko no tubag-tubagon siya, iya bitaw nang gisampaw. Jesus, gipatawag ang social worker, pero naayos naman to. So pag amot nila sa bahay iyang giingnan magbinuang tagani ka, I will not hesitate to slap you again. Ipapriso ko nimo, pero ka sa akong poder sampawhon ko ka. Nawara man to iko stilan gyud na mo nang ako nagadako gyud hinuon ko og kurot mga kusi-on ko naka corporal punishment bayasan ko ana mga sampal dire sampal bukbuk siguro inko goy may na lang kay wa ko maghimatoma sa akong mao lagi na basta kanang the more na ikuan gyud ka kanang ka the more man hinon mangita kag rason nga kuan magkuan ka mamakak di ba? Mga mangyapon din iba bisag unsaon mamakak mangyapon mga bata. Pero pila ka bok imong anak? Ako? Duha yung taon pero puro na may asawa and they have their own place. Na-encounter ba nimo nga pag-abot og 18 mingon nga maglain ako? Maglain nagpuyo. Wa man ko kadungog ana. Wa ko kadungog sa ila ba. So mibuwag sila nimo sa dihang naminyo na sila. Yes. Okay. But you realize ka ikaw ba niagi ka sa paagi sa pag-raise sa Pilipinas nga kana laging pinungan makasa corporal punishment. But now sa part sa imong mga anak naka-realize nga dili siya effective, no, nga klase sa pagdisiplina dahil sa side sa family nga ingon anaon pag kanang pinugnan. Labi na kining akong youngest kay she is a graduate master's degree of behavioral psychology. So di mo kuan kay abutugan man, what did you do at your grandma's house? Mangutan naman na akong anak. We want not to be playing around, because the little one is what is it, sleeping or whatever. Tapos what did you eat? Mutugan ra ba na? Wa man tay kuan ani, wa man tay sikreto. Tinuod na. Yes. Okay. But ang imong mga anak, ma'am, after they graduated college, wala sila mag-struggle pangitag trabaho because that's number one challenge in the Philippines, no? Nga bisan tuod kung mo-graduate ka sa college, ang imong problema is ang trabaho nga imong kasudlan. Now, in the parts imong mga anak nga pulo sila educated in Canada, pag graduate nila, naka-land din sila og job? Yes.
mga utukan man po. So, problema. So nakatrabaho dayon sila. Oo. So ang imong mga anak karon makaingon ba ta nga og ang imong mga anak gipakataw na siya sa Pilipinas, makaingon ba ta nga lahi ang iyang kultura kuog ang imong anak karon nga nataw dinhi? I would say yes. Lain gyud. Kay when they talk about their experiences in the Philippines, makaingon man ka nga sus di gyud na mo salir didto kay kuan man kaayo murag lain ang ilang pagtuo ba nga mauni nga nganong kuan man kaayo, very strict man kaayo si auntie uncle nga anyway kuan naman ta murag age of reason naman ana ba. So hopefully di gud sila mo uli sa Pilipinas for good. Kay ako man ingon manguli na lang ta sa Pilipinas, oy no way. No way. Kung saan naman ang mga properties dito, no way. And you're not going home too. Maingon ra pa. I-appeal ka. Nakapangutan ako ana Attorney Divine kay naamang koy observation. Yeah, this observation is also an observation from a friend nga mas kalmado daw ang mga bata nga natawag yun mismo diri sa Canada. Kaysa kanang mga bata nga gidani mo diri gikan sa Pilipinas, gidani mo diri sa Canada, nakita nga I can do what we want and they became wild. So mo na ang ilang observation, so mas kalmado kuno ang ilang mga bata, and I think it also matters how you correct. Sure, yeah. Tinuod na. Oo. Pero ma'am sa tanaw para sa pamilya, mas maayo i-raise og family sa Canada. Yes. Yes. Kay at least kuan ba they're not really pressured that much, or naa sila makaon, naa sila mga tuan, naa sila they have all the means na they can really survive in a nice way, in a in a way na di makaingon compared sa Pilipinas nga maglisod ka mo kay muuli ka you have to catch up the train or the bus. Although some people here, they have to catch up the bus, pero ang mga uban, they have the means, then they'll say that comfort. There's really comfort here. Yeah. But sa imong nga pamilya ma'am, sa pagkaon ni-adapt na gyud mo sa mga Canadian food, or naagi hapon may mga Filipino foods mao gihapon inyong gi-prepare sa inyong balay? Sa karon nga duha naman lang Filipino foods. Pero sila kuan mga carbs, mga unsay nga na Pizza? Mga pizza, mga sandwiches, ana ba? Pero they can still eat the Filipino foods. Yeah. Pero mostly mga fast foods man na sila ba? Correct. Tinuod yun. So unsay na miss nimo sa Philippines, sa atong kultura, sa atong mga celebration? Lahi kay mo na ingon nga you were able to really enjoy yung mga ano natin doon. I missed, like what you said earlier, yung Halloween. Although it's not Halloween, ang October 31st, muadto namin sementeryo ana, maglimpyo na. October 30, maglimpyo na. Tapos magkuan na, pagkaon, preparar pagkaon, and you meet lots of friends, your classmates, di ba? Unya magpatunaw mo kandila. That was my time before. Dinhi, although if you were able to get yung mga funeral agents na yung sa amin noon Filipino, so she will invite us to
to come and celebrate the Halloween, our tradition, sa funeral home. Mayroon kami doon, parang hall na Filipinos are there, tapos you will light a candle para sa intention sa loved ones, which was good. Pero maulagin akaron tungod sa COVID nawa to, hopefully they will resume it. Kasi maganda. Tapos siyempre, Christmas, New Year, it's differently really if you be able to enjoy it with your loved ones in the Philippines. So hopefully makauli next year. Ay, attorney Divine, o gi-practice pa na dito diri nga naay kanang mga tuta sa cemetery kanay manabtan, posible nga magnegosyo tag rosar. O kandila o buwak. Manabtan. Tapos kilid-kilid. Mo na iwa na to dire no, way karinderya. Way karinderya. Yes. Side vendors. Pero ang kanang fiesta, di ba mo na wala po dire ma'am no, kanang fiesta nga pwede ta mamista sa atong silingan. Na mga pagkain. Wa na din Pero sa kuan Attorney Divine sa United Litenyo, because Mila is the former president of United Litenyo Association in DC. Kung na sila fiesta, mangubitar na siya namo. Fiesta day mo din ha. Kaya mag-celebrate man na sila sa ilang fiesta po sa Santo. Di ba, ate? Yeah, kasi ang piyesta namin sa Leyte, sa Tacloban, is 29 and 30, St. Peter and Paul. June. So because some of the members or the officers would like to go home and be able to attend the fiesta, so we would have it 2 weeks before the fiesta in Tacloban. So ang celebration namon dito is before 2 weeks before the fiesta Tacloban sa Tacloban. So unsa may inyo pattern to celebrate the fiesta? Naasad mo'y mga pagkaon, pamisa. Oo. Pamisa, siyempre lechon is not going to. Yeah, lechon, mga Filipino big dishes ganon. Tapos at the time amo na siyang murag fundraise ang tickets, ang sales sa among fiesta is going to the pot para sa disasters, any calamities and disasters that are going. Kasi ang Leyte is always a target ng mga hurricane, mga typhoon. Last year lang na ang typhoon Odette, typhoon Agaton. Grabe. Iko sila. So always make sure na we send money to them to help defray the cost of yung mga simbahan nga na kuanan na og roof. Kay mao man ay amo kanunay intawon sao naman kay sige man lang intawon makuan og bagyo. So sa ato pa daghan dayong mga taga Leyte diha mao nang nakapurma gyud mo usa ka grupo. Yes. Yeah. Me. Oo. So Ila nahibaw anak ko nga nagtrabaho ka unya naa sa day kay negosyo. Nagnegosyo day ka anak. Can you kanang tell us about negosyo? Yeah. Way back in when we moved from Edmonton to here to Vancouver, I started working part-time sa hospital. Part-time lang because I was planning to get a franchise. So it's the nursing, parang agency. So we bought the franchise, and the franchise was called Health Services. So we were sending nurses from RNs, LPNs, care aides, homemakers, nanny, whatever, to help out in the community. So it was a private healthcare. So it was nice. We franchised in
from 1989 up to the present actually. But because of my condition nga na ako'y kuan sa akong hips, so I sort of tapered down na di na kaayo ko mo market. I don't go from one facility to the other anymore kasi we have already established our name. So we don't even need yellow pages anymore to advertise because the people will just keep on calling. So, you know, it's not because of the pandemic, bumagsak ang negosyo, of course, because our staff cannot go from one facility to the other. True. Okay, so if I send them to one facility, yun lang. Hindi ko na magagamit sila sa kabila. Oo. So asa man ka mang-hire og mga workers, ma'am, para sa imong i-supply sa mga companies nga mo request? Oh, most of the time now is mouth. Word of mouth na. So there's no more yellow pages. Oo. Ang imong i-hire nga mga workers are those from within Canada. Within Canada, yes. I don't have time anymore to get it from the Philippines because if the cost in, it's always the need is now. So di na ko makahintay og how many months before you know kung magkuha ko sa Pilipinas. So the need is now. So, anha na lang yung kumukuha ko kanang mga existing mga Filipino ni adinhe. Na dire. Okay. But karon medyo ni-lax naman ang mga protocols, no, kay medyo na normalize naman. So nabalik na sad ang imong negosyo. Yeah. Slowly, yeah. So, diri sa Canada kung nakay negosyo, ma'am, dili siya lisod. I mean, pag-process sa mga papers, ingon ana. Di man, kay, you know who to approach now. You know, social workers, yung mga doctors. It's easier for us to, you know, to approach the people, the key people. And when it comes to permits and others, pwede ra daw i-apply online? Yes. Oo. So maunay advantage sad, no? Yeah, basta niya ka na. Ate Mila, unsay paminaw nimo or pwede po nimo tubagon or dili? Doon na yung sa ka-article nga ning gawas nga dili na kuno karon ang mga nurses kaayo sa mga employer karon kay maglisod kuno og sabot og sa mga instruction coming from the doctor. Are you pertaining to the Pinoy nurses? Yes. Na ining gawas ana siya nga mas preferably nila ang UK kaysa Pilipino kay ang Pilipino kuno yes maayo siya ang empathy pagda sa mga pasyente, but when it comes to understanding the instructions coming from the doctors, lisod dili kuno kayo makakuha. Well, there's always two sides of the story. Okay? Ang akong kuan ana, what I take from that is, you know, Filipinos are always sa atong culture, sa atong pang culture, sa education nato, ang atong kuan is English was always our medium of instruction, right? It was a medium of instruction. Dito pa ko sa Pilipinas, makadungog na ko because like what I said, my mom was a vice principal. Makadungog na ko itong ilang gi-change ang vernacular. Yeah. Karoha. I was not impressed by doing that. Tao, naapatay unsay kanang atong ba nagka Bisaya, nagka buhol-buhol na maglisod pag kuan og English, di ba? Labi ng makakuan jud. Mauna nga ang mga makaingon sila nga ang mga Pilipinos maglisod kuno intindi, pero from my experience ang mga pasyente namo mas gusto pa nila ang Pilipinos kay they are really, you know, they are really true to
to their profession. Although ang ako na lang giingon nila, if you are really trying hard to communicate, eye to eye mo. Kasi kadaghanan nila, okay, maglisod sila pag to impart what they really would like to say. Ang kadaghanan nila, mauwaw na noon. Kay murabag they feel na katawan sila. Pero from my experience, yung mga pasyente, gusto pagyapon nila ang Filipinos. Okay. Yeah, because I remember sa atong guest last week, Brad Tony, nga usa sad ka nurse sa Oregon, Filipino. Ingon siya, ay ang mga pasyente mangitaon mga Filipino. Yeah. Oh, Yeah. most requested sa mga employees sa mga patients. Kunya, sa atong guest, Attorney Divine, giignan po siya siyang pasyente, no, I don't want you. Because Yeah. you're black. There are You're a brown? naiuban nga mo discriminate, no? But we know nga Yeah. sa US Di doon man ay yun na nimo malikayan nga na may naagay mo discriminate. Pero once you are in the right track, you really have to stand for your right. Makaintindi man na sila. True. So, karon ma'am nga retired na mo ni sir, ang inyong gi-focus is ang inyo na lang business. So wala na mo work. Wa na. So, Wa na. Although I still love to do the scheduling. Sa ako gyapon mo agi ang mga calls. Then I send this. At least na ako ikuan, na ako idea how many calls comes in. True. Tinuod kay lahi man sa Attorney Divine, dili naman sa mo uli sa Pilipinas niya ang mga anak nag-mention man gud siya og napa siya property dito. Pwede ba katong ihatag diyan na lang nato, no? Pero it's expensive to have a property in the Philippines, ma'am. Kay tungod kay na kay beranan sa buhis, na ay mag-atiman sa imong, no, di ba? Yeah. Yeah. But you have no intention of selling your properties in the Philippines considering imong mga anak dili interested nga mopuyo sa Pilipinas? Really interested. Pero ang may tabuana, ang ako na lang mga first cousin siguro, mauna lay akong tagaan siguro kay unsa man na nako kuno be, madaban na ako sa lubnganan di man. Yeah, true. And those properties were inherited sad nimo sa imong mga ginikanan. Okay. Yeah, tinuod na. Okay, so wala naman tayo kung oras, Brad Tony. Ma'am Mila, unsay message nga gusto nimong ibili no sa atong especially those Filipinos who are planning to work abroad or to migrate, no? Sa bisan asa nga nasod sa kalibutan, unsay mensaheng nga gusto nimong ibili nila? Yeah, ang ako lang nga di sila magdali-dali. Get all the experience that you have to ayaw lang pagkampante nga kanang ikaw makakuan ka, makatrabaho ka diri, ayaw pagkumpante kay ang experience maya mo kinahanglang gyud kay lisod kaayo kay og naara mo call center pag abot diri it's nothing mga pagyud ka ang ana machismis na noon ta nga sus di mangani kay bawo mo gamit og lift, di mangani kay bawo mo kuan mag ano ng wheelchair, murag ingon na ba some things like that, murag mauwaw nakakuan man ni naka pasama ning nursing og di ka bawo mo gamit og lift, mga ingon like that is very helpful if you know how to do things. Mag-experience anay mo una mo mungari kay that is the best thing for you to remember na maog yun na kuan importante nga ang transition from your Philippine culture to the Canadian culture would be smooth. Okay. So thank you kaayo Ma'am Mela sa imong time despite sa short notice. Nisugot ka nga ma-interview karong buntaga. Oh, maog yun. Thank you too. Yeah. Thank you so much. Salamat guys sa imong time. Yes, Brad Tony, unsa imong message sa mga nagtanaw na to karon, Brad Ton? Sa dili pa ko mohatag og parting message po nako Attorney Divine, magpasalamat ko ni Ron Lee atong amigo Attorney Divine, pilot siya sa Japan Airlines karon na siya in Japan
Japan. He's watching us kay ako man siyang gihangyo nga ikaw mo'y sunod na mo nga i-guest. Bisaya po siya nga siya karon ang pilot sa Japan Airlines. Ay, ka nice. Oo. So nakalinya na to siya ingon na siya ako tan-aw nako ang inyong show og kuan ba tagay kog ideya. So ron ikaw mo'y sunod namo nga i-guest. So sa mga nagtan-aw namo karon so magpasalamat mi nga nakig-uban na pud namo ini nga among programa CCTN International Pinoy Journey. So manghinaot mi nga nakahatag mi kaninyo og mga pagtulunan, especially for the people who would like to come to Canada. Coming to Canada or coming to other countries not easy. So ipreparar ninyo inyong kaugalingon. Mga sunod na mga episode atangin ninyo ang CCTN International Pinoy Journey in the same time and the same station here in Cebu Catholic Television Network. Makita ninyo sa YouTube, Facebook, o makita ninyo tibuok kalimutan. Hangtod sa sunod sigayon, kini si Tony Ortega from British Columbia. Thank you, Brad Tony, and of course, ni Ma'am Mila from Vancouver, Canada. Thank you very much for sharing your journey with us. Thank Yes. you too. Thank you, Yes, Ton. salamat kayo. Thank Okay. you. So, sa tanan na itong mga televiewers sinaut-unta nga doon na mo'y nakuhang pagtulunan sa inyong pagpaminaw sa journey ni Ma'am Mila, especially sa atong mga nurse na nga gusto nga mo trabaho abroad. So, amo mong invite to next week sa lain na usad nato nga episode dinhi lang sa inyong paboritong tulumanon, CCTN International Pinoy Journeys. Have a nice day everyone. God bless. Bye-bye.